si Teacher Dare. Hello mga bata! Magtuon ta karon sa linya, color, forma, ug tekstura. Ang tanang butang sa atong palibot gimugna kini aron mahimong maanindot o adunay kinabuhi ang mga hitsura niini. Linya, color, klase-klase ang color sa mga bulak nga mas naghatag og kanindot sa atong palibot. Forma, tekstura, kabagaon sa atop, kabaga sa kortina, kahamis sa kahoy. Ang tanang butang sa atong palibot adunay linya, forma, color o tekstura. Makahatag sa kanindot sa mga butang sama sa mga mosunod nga hulagway: balay, kahoy, bato, o bulak. Karon mga bata, i-connect ang mga hulagway nga anaa sa hanay A paingon sa hanay B. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Shape construction. Mga kagamitan: bond paper, lapis, crayons, glue, ug scissors. Mga pamaagi sa pagbuhat. Gamit ang lapis, mag-drawing sa bond paper og lain-laing porma or shapes. Pag human og drawing, kuluran ang mga shapes. Gamit ang gunting, guntingon kini og ipormang balay ug ipikit sa bond paper.